This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program. Higala ko mga igsoon mayong buntag kaninyong tanan. Ano na usab si Pastor Jenny Limbag makikuban kaninyo sa tulumanon. Ang pulong sa Dios. Gito'y kini pagmugna sa tanan mga Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kaninyong tanan, higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. May buntag sa atong maaptik ug enthusiastic og madasigon og malipayon nga nagapangalagad si Ginoo ang chairman sa North Gospel Team Pastor Sam Unahon. Uban usab siya ang kapikas ginabuhi og usab silang bungas pagminhalay. Good morning kaniyong tanan dia Pastor Sam. O good morning usab sa Tagalindaban, tanan namatis Tagalindaban. Good morning kaniyong tanan. Og tanan nga mga Kristiyano usab nga gihandle ni Pastor Sam Unahon diha sa Lindaban Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan. Higala kong mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. Good morning kay Sister Rita Horayan uban siyang pamilya. Good morning usab kang Sister Alpanta, no? Good morning. Og tanan diha nga mga Kristohanon diha sa Lindaban Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan. Higala kog mga igsoon sa kanginan nga namati karon, no? Good morning usab sa atong mga kaigsoon kay galaan namati diha sa gitawag siya og sangkanan og New Sangkanan. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Sangkanan Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban siyang alagad si Ginoo madasigon malipayon nagag uban kaninyo. Pastor Noy Pidalas, Ma'am Nining, uban usab sa ilang bungas pagminalay nga si Jumjum ug si Daphne. Good morning kaninyong tanan. Higala ko og mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. Good morning usab kang Paritoto Carbeliedo. Good morning usab kang Brad Oscar Baa og sa iyang mga kabataan. Good morning kaninyong tanan. Higala ko og mga igsoon. Salamat sa kanunay nga pagsunod sa mga kabataan ni Sister ni Brad Oscar Baa og sila ni Sister Jelbet Baa. Salamat sa kanunay pagsunod sa pulong sa Ginoo nga kita ang gigamit sa Ginoo. Dalay gud gyud Ginoo. Good morning usab sa atong mga kaigsoon kay galaan namati diha sa gitawag siya og Kalugmanan, tanan namati sa Kalugmanan. Good morning kaniyong tanan. Labi na gid sa mga Kristohanon diha sa Kalugmanan Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban sa alagad si Ginoo diha madasigon malipayon kay uban kaniyo Pastor Silso Salid. Uban usab siyang kapikas sa kinabuhi. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab sa taga Bagalangit, tanan namati din sa Bagalangit. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab sa taga Kilabong, tanan namati sa Kilabong. Good morning kaniyong tanan. Labi na gid sa mga Kristohanon diha sa Kilabong Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban sa inyo alagad si Ginoo diha Pastor Sulda. Good morning kaniyong tanan diha Pastor. Good morning usab sa atong mga kisuon kaglaan namati diha sa Vistabilia. Tanan namati sa Vistabilia. Good morning kaninyong tanan. Higala kumigsoon sa Sitoy's family. Ma'am P. Sitoy, good morning. O sa Cuevas family. Ilan ni Ma'am Cuevas? Brad Gagang Cuevas. Uban sa mga kabataan. Good morning kaninyong tanan diha Brad Gang, no? Uban sa tanan ng mga Kristohanon diha sa Vistabilia Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban sa alagad si Ginoo diha madasigon malipayon kay uban kaninyo Pastor Luloy Lahayon. Uban siyang kapikas kinabuhi og usab silang bungas pagminalay. Good morning usab sa taga Puntyan, tanan matis Puntyan. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diha sa Puntyan Fundamental Baptist Church. Good morning usab sa taga Okasyon, tanan matis Okasyon. Good morning tanan. Labi na sa mga Kristohanon diha sa Okasyon Fundamental Baptist Church. Good morning usab sa taga gitawag siya Likuan, tanan matis Likuan. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diha sa Likuan Fundamental Baptist Church. Uban siya alagad si Ginoo diha Pastor Erning Taburno, Pastor Norman. Good morning mga igsoon diha sa Ginoo. Og salamat sa Ginoo, gadalay gyud ang Dios sa nga atong gilagaran. No, good morning usab sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Manolo Poblasyon, tanan namati diha. Good morning kaninyong tanan. Labi na gid sa mga Kristohanon diha sa Rose of Sharon Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban sa alagad si Ginoo diha madasigon malipayon kay uban kaninyo Pastor
Mike Unahon, o yung sa kapikas kinabuhi, Ma'am Susie Unahon. Good morning kaninyong tanan, higala ko mga igsoon. Good morning usab sa taga San Miguel, tanan mata San Miguel, good morning kaninyong tanan. Sa mga Abanyos family, la Sister Joy Abanyo, good morning. Good morning usab sa mga Ulays family. Diya sa Pisets to, good morning kaninyong tanan diya ma'am, no? Good morning usab sa mga Namoks family, ilan ni kagawad Namok, Tatay Tino Namok, Nanay Saning Namok. Good morning usab sa mga gitawag siya og Pingol's family, ilan kagawad Pingol. Good morning kaniyong tanan, no? Salamat sa Ginoo God, dalaygon gyud ang Ginoo. Good morning usab ilan Nanay Karing Digdigan, uban siya mga kabataan, Sister Joy. Uban usab kang Brad Julius, ingam sab sila bungas pag minalay nga si Julie. Good morning usab sa kang Sister Grace, uban usab kang Brad Jerry, uban sab silang bungas pag minalay nga si Maymay ug si Kian, no? Good morning kaniyong tanan diya. Good morning usab kang Ma'am Gina. Uban siyang ayang kapikas kinabuhi, Brad Archie, ug ingum usab silang bungas pag minalay nga si EG ug si Alia. Good morning kaniyong tanan. Good morning kang Sister May, uban usab kang Brad Jerry, uban usab kang Bunbon, no? Good morning kanyo da. Good morning usab kang Sister Juan, uban usab kang Brad Juni. O gingumsab silang pungas pag minalay. Good morning kaniyong tanan diyan, no? Salamat sa Ginoo dalay kon Ginoo. Good morning kang Brad. Gitawag siya ga Brad Boy Galinsuga, uban kay Sister Minerva ug sa tanan nga mga kabataan nila. Good morning kaninyong tanan. Higala ko og mga igsoon. Good morning usab kang Sister Ruli o kang Brad Henry diya sa Pruxais. Good morning kanyang tanan diya, no? Sa mga Surilas family, good morning. Good morning usab sa mga Ukdays family. Good morning usab sa Ukabs family, la Sister Mapol, uban siyang mga ginikanan. Good morning kanyang tanan. Sa mga Makamais family, ilan ang Rime, good morning kanyang tanan. Good morning kanong Binji Ukday, uban siyang mga igsoon, uban siyang mga ginikanan. Good morning kaninyong tanan. Good morning kang Manong Binoy Balabat. So, good morning kaninyong tanan. Higala ko migsoon. Sa di pa kita mo padayon ngadto sa pag-irog sa unahan, ato sa ta sa pagpamati sa mensahe sa awit. Ay hadata isabay nato ang pag-greeting sa naa sa Facebook ug sa YouTube, no? Nga nagmonitor nato karon, no? Salamat sa Ginoo ug dalaygon gyud ang Ginoo. Good morning sa atong mga kaigsuon ag higalaan nga namati diha sa na monitor karon sa Facebook. Good morning. No? Labi na gyud kang Sister Marisa dito sa Kuwait. Ingon niya, wala pa ko natulog karon, pastor. So namati siya, no? Salamat gyud kay sa Ginoo, Sister Marisa. Og dalay gyud ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Dito sa ilahang lugar sa Kuwait, alas 12 karon. No? So yang giatusan ang bilar. Alauna na siya matulog ug for the sake sa pulong sa Ginoo nga kitang gigamit sa Ginoo. Praise God ug dalaygon gyud ang Ginoo ana Sister Marisa. Sugad bida glory diha sa imong kinabuhi. Igsoon diha sa Ginoo. Og salamat sa Ginoo ga dalaygon gyud ang Ginoo niya na. Good morning. Sa nakadindiin nga dapit nga wala na kong manganling nga nagmonitor sa YouTube o sa FB page nako. Sa YouTube nga Pastor Limbag, no? Salamat gid kayo ga daghan kay ilang comments. O nalipay sad kayo ko, no? O Ginoo magpanalangin. Labi na gid sa Amahan PH sa ingon niya ang galing mo, pastor. Good morning kanimo dia, Amahan PH. So, dalaygon gyud ang Ginoo. Ako gyud mismo gakalipay samot na gyud ang Ginoo. Kay naa ka nga nagapamati. Sa Taguluan business. Diha sa Taguluan, no? Kung Taguluanon, mingon pa. Nga nagmonitor kanunay sa ato nga programa ang Pulong sa Dios. So salamat gyud igsoon sa imuhang pagpamati sa pulong sa Ginoo nga kita ang gigamit sa Ginoo. O sa neighborhood squad, nagtuo ko nga nani sila sa Taguluan gihapon. So good morning kaninyo diha. Good morning usab kang Susan, uban kang Junior, uban sa ilang bungas pagminalay nga si Kring Kring
si Kim ug si Longlong. Good morning kanyon tanan diha, no? Salamat gyud sa Ginoo galay gyud kini Ginoo. Good morning usab sa atong mga igsunan. Susan gyapon diha sa Taguluan. Supra din uban kang Brad Ray. Uban sa silang bungas pag minalay. Good morning kanyon tanan diha. Salamat sa Ginoo. O gadalay gyud ang Ginoo niya na, no? Tanan nga nasa Taguluan, nga wala ko mangali. Good morning kaninyong tanan sa inyong pagsunod. No? Ana pa isa, nga nadumduman ako. Good morning kang Dodong Rolando Elik. Uban usab siya kapika si Kinabuhi Tsitsi. O usab silang bungas pag minalay nga si Siyay ug si Siyan. O salamat sa Ginoo, gadalay gud gyud ang Ginoo, no? Ang taga-Taguluan nga mag-comment sila kay araw natong mga greetings sa sunod. Ang uban silent ra na minaw, no? Good morning usam sa atong mga kigsona gikan nga naga pamati sa Manila. Ilan na Rutlen, uban kang Ryan Bermudo, basta yung kabataan. Kang Bingbing Inok sa dalaga pa, gapod sa karon, no? Kundi ko masayaw. Diya sa Isabela. Good morning kaninyong tanan. Pastor Opo Kabungkal diya sa itawag siya ga Manila. O sa Ricardo's family, good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo na like yun Ginoo diastig. Okay. Higala og mga igsoon, salamat sa Ginoo og dalaygon gyud ang Ginoo niini nga kabuntagon. Padayon na kita sa pagtuon sa pulong sa Dios niini nga kabuntagon. Please open your Bible in the book of gitawag siya Ephesians chapter 5 verse 25 man atong una ta nagsugod. So karon magsugod ta sa gitawag siya og di lang gyapon ta unya mo atras na ta dayon taon niya, no? Ephesians chapter 5 verse 25 padulong sa 33. Ingon sa pulong sa Dios ako kini bagasahon, higala ko og mga igsoon sa hanginan nga namati karon. Kamong mga bana higugmaan ninyo ang inyong asawa. Sama kang Kristo, sama nga si Kristo na higugma sa iglesia. Og mitugyan sa iyang kaugalingon alang kaniya. Aron iyang balaanon siya sa mahinluan na niya siya pinaagi sa paghugas niya sa tubig, pinaagi sa pulong. Aron nga ang aron sa iyang atubangan ang iglesia ikahala diha sa atubangan sa iyang katahom. Walay buling kunot og bisan unsa nga lama niini aron siya mahimong balaan og dili masaway. Sa ingon usab niini ang mga bana kinahanglan nga mahigugma sa iyang kaugalingon asawa. Ingon nga sa ilang kaugalingong lawas. Ang nagahigugma sa iyang asawa, nahigugma usab sa iyang kaugalingon. Kay wala gayoy tao nga nagdumot sa iyang kaugalingong lawas, kundili nagpakaon hinuon niini og nagamuma niini sama sa gibuhat ni Kristo alang sa iglesia. Ang iglesia mao ning mga tao nga gipang luwas sa Dios. Kita na, no? Sunod, ingon sa pulong sa Dios, kay mga bahin man kita sa iyang lawas, tungod ni ining maong hinungdan, ang lalaki mo biya sa iyang amhan o inahan, o makig-usa siya sa iyang asawa, o silang duruha mahimong usa ka unod. Kini usa ka dakong misteryo apan ako nagsulti may tungod kang Kristo og sa iglesia.
Hinuon alang sa matag usa kalalaki, dili ninyo kinahanglan kalalaki, sa to. Hinuon alang sa matag usa kalalaki, diha kaninyo kinahanglan mahigugma gayod sa iyang asawa, sama sa iyang kaugalingon, og ang asawa kinahanglan mutahod sa ihang bana. Atong lakbitan ang Ephesians 6:1. Kamong mga anak, kinahanglan matinahuron sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo, kay kini maoy matarong. Atras ta sa 22. Kamong mga asawa, kinahanglan nga magpasakop kamo sa inyong nga masinugtanon sa inyong kaugalingong mga bana, sama ngadto sa Ginoo. Higala og maigsoon, salamat ug ang pulong sa Ginoo magatisok sa atong kasing-kasing ug magapanalangin ang Dios. Magaampo na kita. Dalay ko og labing gamahanan ng mga Dios, Ginoo nga nasa langit. Salamat sa kahigayunan nga diin kami sa makausapa, makapamalandong sa imong pulong. Palihog, Ginoo, gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong, o palihog ihatag ang pinasahi nga kaalam, kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong mangitag luna sa kinuyukan sa matagusan namo kasing-kasing nga nagapamati. Ug labaw sa tanan kami nga nagapamati, tagay kami kaalam ron masabta namo sa labing mo sa imong pulong. Og magtulod kini kanamo nga magkinabuhi nga malipay ikaw sa among kinabuhi. Og magtulod sab kini kanamo nga mura kaming magbalipayon magudasigon sa pagpangalagad ikang Ginoo samtang nagapangalagad nga nagapaabot sa imong pagbalik. Ginoo, kun ako galing adunay nagapamati karon nga nagaanto sa balatian. Ikaw magahikap sa magamanan kamot sayad silang lawas adunay balatian ug palihog ayuha pinaagi sa imong gahom ug pinaagi sa imong tabang. Bisan ni pamulong mo sa imong trono nga mamayo diha mamayo ingunana ikaw kagamanan ingunana usab ang among pagtuo di kanim Ginoo. Kun daw galing usab adunay nagaanto sa problema suliran sa kinabuhi nga nagapamati karon. Ikaw magatangtang niya na Ginoo. Kay ikaw nagingon sa imong pulong, dool kamong nagbutan kapupulayon ko kamo. Og sa among pagpadayon karon sa pagpamalandong sa imong pulong, ikaw magapanalangin ka namong tanan. Gitugyan ug giampo diha kanim Ginoo ang imong pulong aron dili may imong sayang o balik sa imong presensya. Piniglamang sa Kristo muluwas gipasalamatan namong tanan o gitugyan. Amen. Higala ko og mga igsoon og kung naga-watching ka karon, please comments kay aron natong singitan sa pag gitawag siya greetings. Kasi kamulot tagwali, no? Masingit na to na. Higala kong may igsoon, niadtong karon nga bulan, nagsaulog ang tibuok Pilipinas sa gitawag siya Valentine's Day. No? So ang tinuod gyud nga Valentine's Day o Heart's Day, adi na to gamiton sa ining gitawag siya Valentine's Day. Kay subo pamalandungon kay si Romeo ug Juliet naghikog sila. So di na mao. Higala kung maigsoon ang atong pamalandungan ang utor sa gugma. Recite nato dayon ang utor sa gugma diya sa Heart of the Bible, John 3:16, o bisan mo sa Romans chapter 5 verse 8. Ingon sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Sa Romans chapter 5 verse higala ko migsoon verse 8, kaya Dios nagpasundayag sa labiyang gugma niya nganhi kanato nga samtang makasasala pa kita sa Kristo nagpakamatay alang kanato. So salamat sa Ginoo, gadalayon gyud ang Ginoo. So sa Heart's Day, igala ko migsoon, daghan magsaulog bisan man magtiayon. Labi na gyud og bag-o pang nagminahalay, no? So take note, higala ko og mga igsoon nga sa bag-o pang magminahalay
O sa nakasayat pa, lami kayo mong pagbati. Unya, magpasiplat-siplat ang babae, ug bisan man sab ang lalaki. Usahay ko ng lalaki, dili maka-explikar. Mingon ang usa ka babae nga, nanamon tay tando pero may hangyo. Nanatando daan pero walay hangyo, no? Munang gitawag siya naigugmas usa ba. Pero di lang gid ni makasulti ang isa. Ingon pa sa istorya sa kalibutanon Absalom. So muna nga igala kong megsaon, no? Mo kapagkatamis gayud sa gugma. Pero take note, igala kong megsaon sa diha nga naghinigugmaay na askag yung ninduta. Nga naman, tungod kay higala kong megsaon, ang stage niya na gitawag na siya og prinsipe o prinsesa. Sa atong naisgutan, ditso na to, no? Ipara-press na to. Nga kundi makita isa kaadlaw, mura ta og wala na to makita ang atong hinigugma nga isa ka semana. Kung isa ka semana or isa ka bulan, ditso ta sa isa ka bulan, ipara-press na to, no? Mura og kung wala to makita sa isa ka bulan, mura og sa isa ka tuig, wala na to nakita. Inguna na ang stage sa gugma nga gitawag siya prinsipe o prinsesa. Ha? Unya, igala ko ang megsaon mo nang grabe kay ka higwaw sa atong kasing-kasing. Nga bisag punggan kita sa atong girikanan, muluksog yung tagbintana. Usa sa istorya nag-ingon nga gitawag siya og mapunggan pa yung baha nung kang gugma. Grabe, no? Grabe gid kagamahanan ng gugma. Og mao na nga tungod sa gugma, tiknot ato parang padayonon sa sunod igala kumigson about gugma, no? Kay guys, kung matalang itawag siya Hearts Day. So igala kong migson, sa diha na nga padayon ta, no? Sa diha nga nagminyo na. Ang ngalan nga stage igala kong migson is gitawag siya og hari ug reyna na. Nana sila panimalay, nagminyo na. Unya dayon ikasuko sa bana, ako yari din eh. Ingon sa sasawa, ako pampuy reyna din eh. Muna nga, atong sabto ni gala kong maigsoon nga ang gugma, kung naigugma ikaw, kopyahon na to ang gugma sa Dios. Nga ang gugma masinabtanon, ang gugma maluluyon, ang gugma mapailubon. Kung nasuko ikaw kay sa imong asawa kay kini man kung magminahalay, magminyo man gid na. Ug mo nang atong hisgutan ang bana, asawa ug anak kay resulta man sa gugma. Pero dinhi sa ta, no? So, take note nga kung masuko na kay hari na ug reyna, hinumdumi nga kanang imong gikasuk-an mauna ang imong gihigugma. One time sa among kinabuhi ni Mrs. oga dili gid nako limot og ako ipadayag karon. Palangga gid kay nako ang akong Mrs. Og naitabo nga suko gid siya kayo. Nalang ko'y nasulti ba nga nasipyat para sa iyang pandungog pero nalahi lang ang pagsabot ba. Unya, sa naabot na ang kuan nga sige migbiyahe sa motor, pero tigin niyang sukuha. Niya ako kaya di ko gusto away, kaya ako bisang gigugma niya nga ako masang awayon. Ingko nga, ilom na pasaylo ako kung sa imong pagdungog, sayop to. Pero sa ako na ako'y maayong tuyo ato. Og nagingon ko, adili gyud, suko gyud sa kayo. Ingko nga, dumdumi nga kining imuhang gikasukan, naman siya gawas karon may buntag detod, Ma'am Ellen. Ana siya susulod, pero wala siya din sa gitawag siya o sa room yun nga din kita nagwali sa region natin, no? Pero nasa region natin gapon, nagmonitor siya. Usa siya sa masugid nga tig-subaybay nga kitang gigamit sa Ginoo. So Ma'am Ellen, once again, good morning. So, makaingon na siya tinuod, kay tinuod mo gid nga kung gisulti nga, dumdumi, kay kuperto na gid niya sa kuha. Ingon kung uban pa na nga magbulag na ta. Ingon niya,
Ningon gid siya, diin ko nga, dumdumi biya, nga kining imo ang giignan nga magbulag, maong ni imong gihigugma. So palihog ayaw, di ko gusto og away. Gusto ko nga maghinigugma ay ta, kaya nagbugkos bita tungod sa gugma. Gani doon na may bungas pagminalay, o ang among bungas pagminalay, nanapoy anak. Muna igala ko migson, dumdumi nga ang imong gikasukan, ang imong magbana o asawa, maura na ang imong gihigugma. Di ba mahupay ka? Kaya ang gugma, maluluyon. Ug mo nang gugma sa Ginoo, naluoy siya kanato. Ug ang gugma, masinabtanon, gisabot kita sa Dios. Ang gugma, mapailubon, ug ang higala kong migsoon, sumala sa balang kasulatan, bisan luyo sa atong pagkamakasasala, wala magtagad ang Dios sa atong pagkamakasasala, nga batok kita kaniya. Iyang gipasundaya, kayang gugma nga, sigingon ko na nitong miyagi, nga itong pamalandungan, ang gugma sa Dios, unconditional. Wala siya naingon nga gugma taka kay gwapo ka, gugma taka kay gwapa ka, kay kung pagwapo-gwapo lang, sound tani, hindi ba ito nang gini-gwapo, bisan sound, kay gwapo parties na tani. So, muna igala kong may son. So, ang gugma sa Dios, walay pagtanaw kinsa kita, apan ang iya lang gipakita nga gimahal kita gipangga. Muna ingon sa pulong sa Ginoo, kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan, mao nga gihatag niya yang bugtong anak aron tanang mutuo dili malaglag kun dili makaangkon hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Mituo ka ba higala kung migsoon nga tungod sa gugma sa Dios gipadala si Kristo Jesus diri sa kalibutan? So sa ato pa makita nato nga tungod sa gugma, kining gugma andra mo sakripisyo. Higala ko og mga igsoon, ang maong-maong imong butang, pwede ni may sakripisyo para sa imong gimahal o gipangga. Sa mga Dios nagmahal ug nagpangga kanato sa walay pagtan-aw kinsa kita nga pagkakita. Nga bato kita kaniya. Tungod kay nakasala ang atong unang ginikanan. Amen. Pero higala ko migsoon, nilabihan kadako ang gugma sa Dios. Hinaot nga kita nga nahimo ng Kristiyano sa nakadungugta sa pulong sa Dios, bahin sa gugma sa Dios. Magtulod kini kanato nga more kay kitang magmalipayon, magbrasigon sa pagpangalagad sa Ginoo aron sa ingon niya na-repress ang atong gitawag siya higala kung migsoon pagdumdum nga gimahal o gipangga kita sa Dios ang tungod sa pagmangga sa Ginoo. Gidupan niya ang atong nga sala. Mula sa Roma kapitulo 5 versikulo 8, kay ang Dios nagpasundayag sa labihang gugma nga ni kanato nga samtang makasasala pa kita si Kristo nagpakamatay alang kanato. Makasasala tatanan, wala ni tanawa sa Dios. Ang iyalang gihimo, gisabot niya kita, nagpailog siya, nagmaluluyon siya kanato, og mao'y hinungdan, nga ikaw ug ako nga mutuon inis kanising-kasing. Tad-on gyud sa Dios sa iyang gingharian. Sama sa dautan nga kawatan, ingon niya, Ginoo kun tuwa nakas preso dumdumi ako. Ingon ana ra ang gisugid sa kawatan sa iyang pagtuo. Pero unsa gingon sa Ginoo? Karong adlaw uban ka kanako sa paraiso. So, one translation, I assure you, you will be with me in paradise. Kanindot to gidigala kung migsoon. Ngang taong kawatan, dautan, so ban pag istorya tulisan, wala gitanaw sa Dios ang siyang pagkasiya. Ang gitanaw sa Dios nga ang tao mituo sa iyang paghigugma nganha kaniya. So ang kawatan ba mituo ngadto sa Dios nga nahigugma ngadto sa kawatan. Mo nagitanaw sa Dios. Mituo ka ba higala kumigsoon? Kung mituo ka, dawata siya nga imong tinuod nga Dios ug maluluwa sa imong kinabuhi. Gitawag siya tuhui siya sa kinasing-kasing. Kay wala magtanaw ang Dios sa mugawa sa imong baba ug mabot sa imong una kun dili nagtanaw ang Dios sa imong pagtuo nga naghinungkad sa imong kasing-kasing. Niabot sa imong una ug niabot sa imong nigawa sa imong baba mo nang misugid ka sa imong pagtuo ngadto sa Dios. Pasag din na lang uban nga di na kinahanglan pagsugid. Higala ko migsoon, makigsulti ka sa Ginoo heart to heart. Nga Ginoo giila ko nga akong makasasala. Pasaylo ako Ginoo. Uban ingon nga, sayo pa na sinner's prayer. Walay sayo pa na. Wa kay makita sa Biblia. O gingon pa, higala ko migsoon, gituhuan ko ikaw Ginoo nga mo'y nagluwas ka nako. Salamat sa imong pulong akong nadunggan. Ginoo dawaton ko ikaw kung luwas. In Jesus' name, amen. Ingon ana nakasimple higala ko migsoon. Pinagis mong pagtuo mo sulod siya, di asim kasing-kasing. Nga sumala sa pulong sa Dios. Higala ko migsoon.
Munipuyo siya dinhi sa atong lawas. Kay gihimo niyang templo ang atong lawas. Muna sa 1 Corinthians, higala kong migsoon. Nga atong ipamalandungan. Supusa, higala kong migsoon. Grabe ang pag-amping sa Diyos ka na to. Sumuna nga, higala kong migsoon, balik ta ang managhinigugmaay. Higala kong migsoon, musangpot gina nga magminyo. Ug magminyo na ay pasidaan sa pulong sa Dios. Ingon sa pulong sa Ginoo atong basahon, higala ko maigsoon sa atong gibasa kaganina sa 25. Ephesians chapter 5 verse 25, nga nagkanayon kamong mga bana, higugmaan ninyo pag-ayo ang inyong asawa sama nga si Kristo na higugma sa iglesia o mitugyan sa iyang kaugalingon alang kaniya. Mo na higala kong maigsoon. So ang responsibilidad sa bana, no? Kahit tungod kay naghigugmaay man o nga musangpot man gyud sa pagminyo. O sa pag-aabot na sa kaminyoon, hinaot nga dili gamiton tong gitawag stage nga hari ug reyna. Kung dili gamiton ang gitawag siya og pulong sa Ginoo nga nag-ingon nga mga bana higugmaan ninyo ang inyong mga asawa. Sa laktod kung usara ka bana, bana higugmaa ang imong asawa. Kinanglan usare bana usare asawa. Gawas lang kung namatay na ang kapikas kinabuhi. Ingon pa sa akong misis kay rabi ang pagmahal. Kung mamatay na gani ka, ayaw gyud in tawag minyo. Yes. Kung ay lagi pagpapatay-patay, aron di ko magminyo otro. Kaya din ako kakitag bana nga pareha sa imuha. Busa amping pod. No? So muna igala ko magsuon, ug sugad bidag gloria niya na. I-apply lang pulong sa Ginoo nga higugmaa, mga bana higugmaan ninyo ang inyong asawa. Higugmaan ninyo pag-ayo ang inyong asawa. Sama nga si Kristo na higugma sa katauhan. Sa iyang iglesia. Kaya ang mga anak sa Ginoo gitawag na siyang iglesia. But pasabot, nahinluan ba? Gikuha, gikan sa yanang sasala, ginluan sa iyang hamili nga dugo. Muna iglesia, called out. That is real nga iglesia. Ug real gani kay iglesia, gipuy-an ka sa balang espiritu. Og real kay iglesia, kay gihinluan ka sa Dios, 100% going to heaven. Pero mayon kay nga iglesia ka, unya wala ka higalan ko maigsoon, kasiguruhan nga langit paingon, dili ka tinuod iglesia. Basen grupo lang. Higala og mga igsoon, no? Mga banay gugmaan ninyo pag-ayo ang inyong asawa. Dili na to gamiton nga kitay hari sa panimalay. Una dunay sa kaistorya sa salida. Oy, nan-aw day ka pastor. Nga nag-ingon, higala ko og mga igsoon nga nabi na siya. Ingon niya, sa balay pre, ako'y hari dito. Daw be karon kay nitawag man sa iyang ngalan Bartolome. Ang iyang asawa, parte yung isuga. Isa sa pre. Ingon niya, ingka pre kay, ingon sa iyang pare, ingka pre kay, ikaw ang hari sa inyo ha. Lagi pre, pero na may alas. Sa may istorya, siya may tag-iya sa hari. Basta na, ako'y leon nito. Niya daw bigay pagtawag sa sama, kurog man siya. Yun niya nga, amo, manay tag-iyas leon. Higala ka mga higala ko ito, bitaw. Higala og mga igsoon, dili na to gamito ng atong pagkahari sa atong panimalay. Kita ang haligi, kita ang ulo. Pero take note, ang ulo, nahigugma gayud sa iyang lawas. Kaya ang asawa, gihulagway sa Dios sa ihang lawas. No? Uga, muna nga, higugmaon ang asawa sama sa pag-amping nato sa atong lawas. Kaya wala gayon nagdumot sa lawas. Kung dili, gipakaon, giatiman pag-ayo. Ingon ana, ang gusto sa Ginoo nga may tabo, nga atong buhaton sa atong kapikas sa kinabuhi, higala kumigson, tungod sa gugma. Muna gitawag sa Heart's Day. No? Muna higala ko og mga igsoon sa kanginan, nga nagapamati karon. So dalay kun gid ang Ginoo ni ana.
ug sugad bidagluri. Kay sa pulong sa Dios kita nga mga bana gitagaan og responsibilidad nga higugmaon pag-ayo ang asawa. Higala kung may igsoon, og ang gugma andam kini nga mosakripisyo. Ato nang padayonon sa sunod higala kung may igsoon hisgot na gyud ta sa gitawag siya uban pang hisgutan. Pero karon ang pagsunod sa kaminyoon higala kung may igsoon tungod sa gugma mosangpot man gina. Munang ingon ko usahay sa uban nga akong gisultihan kung ikaw dalaga mosugot gani ka anang nanguyab sa imuha. Dumdumi gyud nga nisugot ka kay gusto ka nga mahimo nimong kauban sa kinabuhi. Pero kung wala kay gugma ayaw dula-dulai ang usa ka binuha. Ayaw sugot. Kay dili maayo nga makig-uban ka sa wa ka nahigugma. Natun-an rang gugma, no. Hinoon moabot ra gid tingaling panahon. Tingali lang kay wa matakasuway ana. Pero higala ko og maingsoon, sultihan ta ka. Kung ikaw lalaki, kung manguyab ka, labi nagkristohanon ka. Pangitaa ang kristohanon, babae, pangitaa ang kristohanon. O sa diya nga ikaw babae mo sugot, hinuunaa nga sa pagsugot ni Munyani, nga nahigugma kanimo, imo na gid nang kauban, hangtod sa hangtod. Sama nga ikaw ug ako, misugot sa gugma sa Dios. Atong makauban ang Dios sa kalipay nga walay sama didto sa iyang gingharian. Ug ang Dios nagsakripisyo para kanato nga iyang gihigugma. Ug mauna ang gugma, anda mo sakripisyo. Ug ang pagminyo igalag migsun ug ang lalaki kun mangulitaw ka sa usa ka babae ayaw siya dula-dulai. Siguro agayod nga nahigugma kaniya ug andam ka nga iuban nimo siya hangtod ang kamatayon re utlanan higala kung migsoon. Aron di ka magmahay. Na kun mosugot siya sa imong gugma, sa diya nga gitawag siya og makigminyo na siya sa imuha. Di gid ka magmahay kay imo gyud siyang gihugugma mao nga nangulitaw ka sa iya. Dumdumi nga sa masuko ka sa imong asawa. Nga halos na nahilis ang lapalapas sa imong sapatos pagbalik-balik aron lang mosugot. Gawas lang sa na one click. Na may uban nga na one click kay grabe gyud ang paghigugma usab sa usa ka babae. Pero take note bisag na one click na dumdumi nga kanang imong gikasukan mao kana ang imong gihigugma. Ayaw gamita ang hari ka o ray na ka sa imong panimalay. Vice versa man na. Kung lalaki, hari sa panimalay. Kung babae, gihigala kumingson, gitawag siya o ray na sa pamilya. Abi ninyo, higala kumingson, din ipaghinadlok sa mga single. No? Labi na sa single in Christ. Kambot pasabot nga, naanabag kang Kristo ba? Dili na ang pagminyo nga mao'y sinugdanan sa kalipay. Kung dili mo na sinugdanan nga nagkaroon kag responsibilidad sa usa-usa. Ang asawa, aduna sa responsibilidad ngadto sa iyang bana. O ang bana, higala kong megson, adunay responsibilidad sa iyang asawa, andam siya mo sakripisyo, andam siya nga mumahal ug mupangga niini. Nga dili kay gihigugma ta ka kay perte pang nindutan nimong lawas. Coca-Cola body pa. Nasa nadugan nagnaminyo na may anak. Na beer body na. Gihigugma ta ka kay humot ka kaayo. Unya perting mimisa sa imong naong. Pero higala kung migsoon, igminyo ninyo, higala kung migsoon doon na anak, kay resulta sa pagminahalay, higala kung migsoon, musugot kag sa dili, kanang imong higugma kay perting humuta. Mamerpium na nag-ihi, resulta sa gugma ninyong duha. Na kung mingon kag higugma taga kay himot kay ka, dili na mao ang gugma, higala kung migsoon, ang gugma unconditional.
Hagas na lang na nimong gibati diha sa imong kasing-kasing ug nagikan kana sa Dios. Ug ang gugma masinabtanon, ang gugma maluluyon, ang gugma mapailubon. Higala ko umigsoon. Mao na. Ug siguro gayon, higala ko umigsoon. Nga ma-apply mo ang pulong sa Dios nga higugmaa pag-ayo ang imong asawa sama sa paghigugma nimo sa imong lawas. Kay imong lawas imong pagkanon, imong atimanon. Ug mausab na ang asawa. Kung gigugma pud nimo siya kay mimes imong naong, musugot kag sa dili higala kung maigsoon, wala na nada nga gugma. Nga naman, it's good ganahan ta nga atong kauban mamili magitag sada-sadaan, mimes kay nakakanindot pig naong. Oy. Kani ako asawa grabe gid ni kamimis og naong sa kaniadto pa. Pero may edad naman, pareha na sa ako nga mikunot na. Ako nga pilo na kong galingon ko bisig kulatahan ko sa gawas bitaw no. Dilingon na ako nga asawa mapalanggaon kayo. Grabe gid ka gitawag siya mabalakon. Dingon kay siya nga amping baya ha. Kay di na ko kakitag bana nga para sa imuha. Away kanindot pagi kaayo. Sugad bidag glory niya na. Kay gi-apply man ang pulong sa Ginoo higala ko maigsoon. Nga mahalon og panggaon pag-ayo ang asawa. Ang naitabo higala ko maigsoon. Kung imo siyang gihigog mabalik ta, tungod kay mimis kay signaong musugot kag sa dili, bisag unsaon na taon ng pagnusnos para mumami, mimis pag-ayo ang naong, mumamis na may noon. Musugot kag sa dili, higala kong maigsoon, mangunot gyud na kay resultas edad. Nya di na kami gugma. Higala kong maigsoon, ang gugma maluluyon. Yung taon, bisan unsaon tawag panunusnos sa naong, mangunot man gyud kay may edad na. Pero ay balaka palangga, kay gipangga o gimahal ko ikaw. Bisan nangunot na imong naong para sa ako. Ingana ang gugma, higala kong maigsoon, kay masinuptanon, maluluyon, o mapainomsanon, higala kong maigsoon. No? Busay mga pulos Ginoo, higugmaan ninyo pag-ayo ang inyong asawa. Sa mga si Kristo na higugma sa iglesia. Higala ko minsan, kita wala tay hinungdan ng mga tao, makasasala ta og wala kitay pulo sa tubangan sa Dios. Pero tungod sa gugma sa Dios, iya kitang gipangga o gimahal sa walay pagtan-aw nga kita kabatok niya. Og sa diha nga mituuta na konekta diha sa Ginoo tungod sa gugma. Kung wala pa ikaw, higala ko mutuo sa gugma sa Dios, nga ang imong sala o akong sala nga mo'y hinungdan nga ibanlot ta sa linaw nga kalayo. Tuhui karon ni gala kung minsan sa nadunggan mo ang pulong sa Ginoo. Kaysa napatalingog kas pulong sa Dios. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, tan-awa kung may magpatalingog sa akong pulong. Kanila nagatuktok ako sa ilang pultahan ug nagatindog nagtuktok ang Ginoo. Nagsulti nga gihigugma ko ikaw pag-ayo, mao nga gidupan ko ikaw dito sa cross. Higala ko migsoon, dumdumi, nga gimahal o gipangga ka sa Dios, tuhui kinis kasing aron ikaw magkuroon og relasyon diha sa Ginoo, connection diha sa Ginoo. Kay ikaw nga makasasala, ang amahan sa sala mo manangyawa. Natay mabasa niya na, ato na nag-isgutan atong miyagi. Juan Kapitulo 8, versikulo 44, ingon ni Jesus Christ, sa mga sumusunod niya, kamo gikan sa inyong amahan nga maong yawa, sakit kay pamalandungon. Apan nigala kung sa ubos, naghisgot sa gitawag siya uga, kinaiyahan sa yawa. Apan nigala kung magson, nganon ingon man gikan, kay diha sa Ginoo naman sila. Nahimo namang mga anak sa Ginoo. Pero ang gikan sa amahan ng mga yawa, tungod kay ang yawa, mao man ang amahan sa sala, og tanan, nakasala og nakabsan si maya sa Dios. So ang amahan sa sala mo mangyawa, kita mang tanan nakasala tungod sa sala nga sunod nato kang adan og iba. Excuse. Tugnaw kay gala ko migsoon kay pertig yung ulan na sa padulong midiri. Nya gamotor mi ni ma'am. Ang nitaboy gala ko migsoon mo ni na gitawag siya uga sa ngalan na ni. Naputol noon kay giubo. Ang Dios nga higugma kanato, gitangtang niya ang iyang atong pagkainanak sa yawa, gihimot ang anak sa Dios. Og busa ang iyang sumusunod giigna niya nga kamugikan sa inyong amahan ng yawa. But pasabot dili na nila amahan ang yawa. Kay gikan naman dito, mituo man sila, nahimo na silang anak sa Dios. Higala kumigson. Ang bagang duot nga nagsunod kang Kristo Jesus, og bisan man
ang mga apostoles nga iyang mga tinun-an higala kong mingson. Mao'y audience na ini. O kita nga wala pa diya sa Ginoo. I mean, naapa sa sala. Wala pa diya sa Ginoo kay wala pa tamo tuo sa kinasingkasing sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Wala pa tamo dawat nga mautoy makaluwas ka nato. Dili pa kita anak sa Dios, anak pa kita sa yawa. Kung gusto ka nga ma-change ang imong posisyon diya sa Ginoo, gikan sa pag-inanak sa yawa, mahimo kang inanak sa Dios. Igala ko migson, dawata ang gugma sa Dios. Tuhuin ni siya. Og tungod sa imong pagtuo nga kinasingkasing, imo siyang gidawat ingon imong Dios og manuluwas imong kinabuhi. Daghang isyo niya igala ko migson, ayaw na napanabali ang isyo. Hinuhuna ang pulong sa Dios nga nagingon, sa tanan midawat, sa tanan mituos ang ngalan, kanila naghatag akog kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Gusto kang mahimong anak sa Dios igala ko migson? Dawata ang gibuhat na Kristo sa cross kay maunay ang maayong balita. Nga maunay makaluwas kanimo og tuhui sulod sa kasing-kasing nga wala laing makaluwas siya ra gyud og higala ko migson wala nay lain nga ngalan nga gipadala diri sa kalibutan aron sa pagluwas kanato. Only the name of the Lord Jesus Christ. Ug wala nay lain nga makahuga sa atong mga sala. Only the blood of Jesus Christ can cleanse our sin. Busa mo ni atong tuhuan. Dawaton nato ni nga gidupan ta dito sa krus, gipagaasan sa iyang hamili nga dugo. Og mao na ang gugma nagsakripisyo para kanato og mga bana. Ingon nga atong gihigugma ang atong asawa. Andam kitang musakripisyo, andam kitang musabot, andam kitang higala ko migson nga magpailop. Kay mao ni higala ko migson ang asawa naagi panahon nga di gyud masabot nato sa tinawhanon ang ilang kinaiya. Mangutana mo nga no? Sa panahon nga kitawag siya og tunghaon na sila sa binulan nga sakit. Sa laktod, gitawag siya grigla. Init ka nilang lawas hasta ila ulo. Busa ikaw nga nahigugma, andam ka mo sakripisyo. Ngayon mo siyang sabton o imo siyang kaluyon kay tungod na sa binulan nga sakit. Mao na igala kumigson. Og andam ka ngumuatiman sa imong misis. Sa panahon nga nagsakit ang imong misis, ikaw bana, ayaw kahadlok nga bibiayon ka sa imuhang mga silingan o mga kaila nga nang laba ka. Nganong mo bibiyay? Oy, ngano man ka nga? Para sa ako atong miagi gala kumigson, kada tawag nila sa radio kay na ako membro ko sa radio club, ang Brothers Club Incorporated. Nindutan ko sa Brothers Club Incorporated. May buntag dito sa Brothers Club Incorporated diya sa Misamis Oriental, no? Sa tanan, pinangluan sa among mabtik nga presidente. Abi ni Miguel kumigson, mo ni. Igtawag nila sa ako, break brother Kanaan. Permission to pull out, break brother Kanaan. Nitubag si Sister Miriam, tuwa pa dito sa nagluyam ang taon. Asa magka brother Kanaan? Sa ato pa sa unahan. Magsaba si Sister Miriam nga naglaba ko. Og ningon ang nag-break sa ako nanawag nga. Nganong dugay mga brother Kanaan, naglaba magkubrad. Uy, kada tawag na ko nimo nang laba ka. May timingan sad nga naigibati si Mrs. O niya ingon niya, madugay ana tugkan kag tutoy ba. Dili biya igala kumigson kung nalaba ka, dili biya nalaba nga buhat ra sa babae. Perting lisurang trabaho sa babae, magdungag, maglaba, balik-balik lang ang ilhang kuan. May ta kay gawas ta, na dem ulit sa dita. Angay na to silang tabangan. Labi na gyud kung naa sila sa balatian, andam ta mo atiman. Mupakaon sa ilaha, hungitan ka kung di na gyud makabarug kay grabe na gyud kayo. Magmanya masad lang ka. Ganahan mo sa taan ang magmanya. Abi ni Migala kumingson. Dili kayo magmanya gag arte ka lang da tinugya.
ay dili na mao igalag migsoon ang tinuod nga nahigugma. Kaya ang gugma masinabtanon, ang gugma maluluyon. Dakaluoy ka dapat ka nagsakit siya. Ug andam ka mo sabot ug magpaubos. Mo nang gitawag siya andam sa sakripisyo. Samang ang Dios nagsakripisyo kanimo kanako. Kita kinsa man ta diha sa Dios. Binuhat rata sa Dios sigala kumigsoon. Pero gimahal ug gipangga ug tungod sa iyang pagmahal ug pagpangga, gibiyaan niyang himaya ug trono ni ambit sunod-nun pagkatao. Jesus Christ departed heaven to enter marriage home aron lang mabayra ng atong mga sala. Tikno tigala kumigsoon. Og giulagway kita ang pangasawunon sa Dios. Og gigugma niya ang iyang pangasawunon. Sama nga kita naigugma sa atong asawa, di na gid pangasawunon kay asawa na gid nato. Atong mahalon og panggaon ang atong asawa. Higala kumigsoon. Sa panahon nga naibalatian, ato silang atimanon. Kung may muhungitan nato, dili nino nga kaaryat ka lang tindog da. Dili na maong gugma. Unya, manimaw man sa dugi ka manglaba ka. O ka kung nakay kwarta di pagpalabada. Higala kumigsoon. Pagdungang, unsa may kanon ninyo? Higala kumigsoon. Dili na nga trabaho man na sa babae, di man na ako Ayaw. Kaya ang imong kapikas kinabuhi nga mauntay magdungag ug maglaba. Nagsakit. Busa, ipapil nato sa atong asawa nga mahal kay nato siya. Abi ni mo higala kumigsoon. Maunang uban nga mga asawa nangita na sa lain kay nganuman dili ni dautan. Akong isultin ninyo. Dautan nag-isultin pastor. Dili. Maunay realidad nga nahitabo. Tungod kay ang asawa dili komportable diha sa iya panimala. Kay kung magsakit ningno ning aryat. Gaarte lang unya kun di mo liyok, tapulan ni tawana. Abayana. No, dili na mao ang pagmahal ug pagpag-andam kamo sabot. Andam kamo sakripisyo igala kumigsoon. Busa sa ato ning mga bana. Ato ning responsibilidad. O sa sunod nga higayon, ato ng hisgutan, kay gamay na lang ang oras. Atong hisgutan, usab, ang bayan usab sa asawa. Pero mo ning ato responsibilidad, ingon nga mga bana, mahalon nato o panggaon nato ang atong kapikas kinabuhi nga mao ang atong asawa. Dili na to sila dagmalan, dili na to sila pasakitan. Kung doon na may panahon nga makaistorya tag sakit, mingutan, there's palangga, sa ilo ay taon ko palangga. Para sa akong gibuhat nga, nasakitan na siya, abin akong maayo pa. Sa iya na yung pagdungog sakit naman di ay. Pasaylo ang taon ko palangga. Adili yun, maawag ka. Pasaylo ako ba? Adili yun. Ningon siya, may pag magbulag ta, sige lang kung pasakitan. Sorry kay palangga. Dumdumigit palangga, pasaylo agad ni imong bana kahit dumdumingan kani imong gikasukan imong bana maura gid sad ni imong gihigugma mao maganing ni abot sa artal sa kaminion ug mao ning naa sa salag sa kaminion uy murag balak kay salag na no samtang na lang kulang mo na higala ko mga igsuon busa dapat nga palinghong sa pulong sa Dios nga kitang mga bana higugmaon nato ang atong asawa andam ta mo sabot andam ta mo sakripisyo. Busa mga bana, mga lalaki o babae, labi na gid sa lalaki, kay karon no sa lalaki mga panahon. Sa sunod, sa asawa, unya kung makaya na to, aron mahuman na to sa sunod, apil ng mga anak nga resulta sa gitawag siya pagmahal. Higala og mga igsoon, pagsulod nimo sa kaminion, balikon nako, o nga ako ning na libkas ka ganina. Dili nga nagsulod kas kaminion aron maglipay-lipay ka. Ug ang kaminion sultihan ta ka. Dili ni panghinadlok. Dili ni pagsulod nga magmalipayon ka kanunay. Nga lami kayo ang imong pagakanon kanunay. Sama ni siya sa ang kaminion sama ni siya sa pagkaon. Nga usahay perting inita aron mabusog ka. Ingon ana doon panahon sa kaminion nga perting paita. Perting inita
nga halos na nimo iluwa pero dili ka dapat muluwa kay nga naman giusa ka mo sa Dios diha sa gugma. Mo na igala ko mingson, dili na hamloy perminting nga mukaon kas kanon hamloy, do lagi panahon nga perting inita nga halos na nimo iluwa. Og ang kaminyoon mo na, og dili nimo dapat iluwa. Dili ka nagsulod ka sa kaminyoon, kay nahigugma ka. Muning bulan sa Pebrero, nga din ang tanang tao naga sa ulog sa paghigugma. O sa kalibutan, Valentine's Day, sa ato Hearts Day. Atong ga pamalandungan, unsa gyud ang gugma, ingon nga na, himong bana tungod sa gugma. Og mao ni hinungdan ni Gala Kumigson, nga diin kita dapat may balo nga ang pagsulod sa kaminyon, dili tungod kay nahigugma ikaw. At tungod kay nahigugma ikaw mo, yes, kung dili tungod usab kay dili ni kay pagsulod sa gugma, amen, palipay-lipay na. No, nagdugang ka sa imong kinabuhi sa responsibilidad. Ang imong responsibilidad nga ingon nga bana, higugmaon nimo pag-ayo ang asawa og andam kang mosamot. Dong Jerome, kapit na ta, no? Andam kang musabot sa gitawag siya og kahimtang sa imuhang unsa man kahimtangan sa imuhang kapikas kinabuhi, igala ko og maigsoon. Andam kang musabot. Andam mo sakripisyo, magpailog, magkaluoy. Mao nang responsibilidad ang paghigugma kaminyo igala ko maigsoon. Nga minyo tungod sa gugma, dili nga nagsulod ka nga lipay-lipay, kung dili gidugangan nimo imong responsibilidad sa imong kinabuhi. Higala ko migsoon sa sunod gayon, hisgutan nato padayon. Higala ko migsoon, atangin ninyo. Kaya ato na sa mga bat-bat usab ang kinabuhi, ang responsibilidad sa asawa ug bisan man sa anak nga resulta sa paghigugma. Higala ko migsoon, mamati kita sa mensahe sa awit kay gamay na lang ang oras. O isabay na lang nato dayon ang prayer. Salamat ng Jerome. Dalay ko nung labing gamhanan ng mga Diyos. Ginoo nga lang sa langit. Salamat sa imong pagmahal nga ni kanamo. O kaming mga bana nga nahimong bana tungod kay kami usab na higugma. Ikaw man ang utor sa gugma o kami imong gitudluan nga maghigugma pag-ayo sa among asawa. Sama nga ikaw na higugma kanamo nga imong pangasaunon. Og imong giulagway ang asawa nga sama sa imong lawas. O kami imong lawas. O ikaw ang ulo. Salamat Ginoo, dalay gyud ikaw. Ginoo, ikaw magapadayon pagpanalangin sa imong pulong nga mulanog sa kahanginan. Aron kami nga magapamati. Mutulot kini kanamo nga more kaming magbalipayon. Sa pagkinabuhi nga malipay ikaw sa among kinabuhi. Salamat Ginoo, dalay gyud ikaw naay imong pulong nga moy giya nga balaan. Aron kami magalakaw sa matarong nga dalan. O ang matarong nga buhaton sa bana, maghigugma pag-ayo sa iyang asawa, ingon nga iyahang gihigugma. Salamat Ginoo, dalay gyud ikaw, padayon ikaw panalangin kanamong tanan. Gitugyan o giampo o gihangyo. Salamat ang tanan. Diya lamang kanimo Ginoo, pinaglaman sa Kristo nga amo mululuwas. Amen. At ang inyo igala kumigsoon sa sunod nga gayon. Basin mahuman nato ang kaya tungod sa gugma, nagminyo, o muna nga doon ay responsibilidad sa bana, responsibilidad sa asawa, o bisan man ang buluaton usab sa anak. Igala ko minsan. Salamat sa Dios ug ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin kanatong tanan. Igala ko minsan, no? So kini si Pastor Jenny Limbag nakig-uban kaninyo sa tulumanon. Ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmukna sa tanan mga Kristohanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa North Gospel Team sa Bukidnon. Higala ko og mga igsoon.
Salamat sa Dios o ang Dios magapanalangin kanatong tanan.